among dalaygon ni Dios gamhanan sa tanan buutan ibaw sa tanan sa grasya maluluyon nakansang kaluoy niya abot ka namo nga kami nakaila kanina di pasaylo mo kami sa mga sala kay imo kami ipakita na di gayud kami makaluwas sa mga kaugalingon aniya kami ulod nga ngayo sa imong tabang nga imo balang espiritu Ginoo mao ka makatudlo sa kaisa kanamo nang imong pulong dili mo imong kawang ay tugutin ang musulod gawas sa among dalunggan lamang kini. Dili mupuyo sa mong kasing-kasing ang among kinabuhi. Ginoo, ang among kinabuhi para imo naman. Unsa may pulos ni ini, kung dili mo kami usbon, dili mo kami himuon ug sangkapan isip makatawhan nga magpuyo-puyo na balaan. Mamahan among pangayoon ng imong tabang. Salamat ini tanan in Jesus name we pray. Amen. Nawarita sa abrir ko din inyong mga Biblia sa Leviticus 19 verse 17. Leviticus 19 verse 17. Maana ba sa worship lang? Ma-flash ba nila? Mga verses. Leviticus 19 verse 17. Okay. Yeah, Psalm 141, tagay na ito. Psalm 141. Psalm 141. Yeah, Proverbs 27. Proverbs 27. Luke 17. Luke 17, 2 Timothy 2, Timothy 2, Titus 1, James 1, Galatians chapter 5, Yan yun? Oh. Yan, 2 Corinthians 12. Okay, so Leviticus 19, Psalm 141, Proverbs 27, Luke 17, 2 Timothy chapter 4, Titus chapter 1, Titus chapter 2 actually, James 1, Galatians 5, 2 Corinthians 12. O 1 Corinthians 11, 23 to 30. Okay, so, last Sunday, nag-istorya ta nga kinahanglan atong ilhon ang buak nga lawas ni Kristo Jesus sa diha mosaulog ta atong hinumluman ang panihapon. Okay, now ang broken nga bread mao ang representation o reminder lang nato sa lawas ni Kristo nga bunog kayo tungod sa atong mga sala. O nga ang lawas gani mabunog masamaran, ibawas yun ang dugo, umanang sa atong Panginoon sa kupa nga simbolo sa dugo kunay ni Kristo, atong hinumduman ang bagong kasabutan o nga na ato sa hinumduman ang ibuhat ni Kristo Jesus sa Kalbaryo. Pinagi sa pag-ula sa iyang sala, nahugasan ang tanan natong pag-ula sa iyang dugo, nahugasan ang tanan natong mga sala. O ang katiyuan ilang kay paghandong kudili sa atong pagbuhat ni Ana, atong giproklamar ang iyang kamatayon o ang iyang ikaduhang pagbalik. Mauna ang essence mo na ang kinibukan sa atong pagsaulog sa Lord's Supper. Now, nasayod ka nga, primero pa lang ni Ana, ikasabaan sila ni Pablo. So, gisuwat yun sa Biblia. Kaya kita may mga tao, itaga ng kasabuan, itaganahan na koreksyonan, yung masukog pagyutan, yung nakibang uban, makabad yun na ang tanan, ang uban, lagi na akong sala. Okay? So, sala gani, sikat kay ka. Pagbuhat mayo, di ka sikat. Correct? Ano ba yung sa mga tao? Ang maayo ba kung buhat o ang sala sa tao? Uy!
Bakit anak ko na Joy, kuyog sa kuan, wala ang iyong asawa ba? Wala, mauni, mauna. Uy, nakita anak ko ang, wala, din kita, mag-isgot mo. Uy, butat kay ang musilingan kay, kanang, kuan yun siya, kanang mangyatabon. Nadita, misgot, inuwitan ng musilingan nila, kaya ang musilingan nila, kaya ang yantay sila sa among tungod. Mo sa biblig, patig yun na sa Ginoo, di lang ang maayo, kundi ang mga bati usab, aron makita na to, nga mismo ang Ginoo mga saba. Okay? So, please, unsa na kasaba, kabahin sa atong pagtubo, paglakaw. Ang mga paglutos, kabahin sa atong paglakaw. Ang mga pag-antos, kabahin sa atong paglakaw. Wala nagpasabot mga Christian ta, wala na taana, naagihapon na. Siguraduhan lang nato na nakasabaan ta, aron ta mahimo mas maayo. Kung nagsakit man ta tungod kay naghimo kog maayo, nasakit sila. Masakit man ang tao nga dili mahimo maayo. Nga ikaw nakahimo maayo. Amen? Di sa ganahan. Kaya makitaan nga sila bati nga ikaw nindot. Okay? So mao na ang mga paglutos. Now, kasabang sila tungod kay nagtapok-tapok sila, by division sila, grupo-grupo sila, di ganahan ang Ginoo na. Kaya sa diyang usa ta kalawas, usa ra gyud ta kalawas. Imagine ka, ang imong tuog, ang imong wala kamot, mas sinong bagay. Kaya kinsay mas maayo nila. O ang imong tiil, imbis mato ang right, inanaw dyan sa left. Ya ang left, inanaw sa right. Makalakaw ka? Pero inana kayabag ang lawas ni Kristo. Inana ta kayabag, inana ta kabuang-buang. Nga magsigitag paghimo mga pamagi, nga mapanol jud ang matag katawhan, inis atong himuon nga, sige mo, una ko ha, ako ang right foot, una ko ha, sa left foot, sige ako na sa sunod, sige ikaw na pod, ikaw na pod, ana, unta, di kay, muna ko ha, dili ako di makuna, na dito sa left, di mo ana ang right, di ako na, ako siya muna, inana ka, crazy, pero inana ang lawas ni Kristo, kabuang-buang, tungod sa silos, tungod sa kanang garbo, kanang envy, kanang masuya ka. Dili ikaw ang natagaan, dili ikaw natagad, dili ikaw ang gwapa, dili ikaw ang bride. Tapok-tapok. So, karon, mag-istorya ta sa mas lawong pagyud sa kasaba sa Dios pinagi ni Pablo ngadto sa mga taga-Korinto. Kaya nga naman, ikasaban sila silang sala. Tungod kay ang sala, magagikan yun na sa sulod. Dunay internal sin. Asa mamasugod ang internal sin? Sa heart, kasing sin. So nga naman, tungod kay internally, wala na tanawa, unsa kahalangdon, o unsa kabalaan, ang ilang pagtapok aron pagsaulog sa Lord's Supper. Wala tanawa. Ug labas sa tanan, kung muhimo ka nga balaan, labi na karon, nagsimba mo, balaan na ni. Inyo namang ipasusi sa Ginoo yung kasing-kasing. Inyo namang ipangay sa Ginoo nga Lord, andam punong adlaw, mudawat sa inyong pulong. Andam po Lord, magpakasaba o magpausab kung kinahanglan. Okay? So, wala nila susiha ang ilang kaugalingon, wala nila ilha ang lawas ni Kristo Jesus, wala nila hukmi ilang kaugalingon, mao na nga wa sila makaandam ug wala nila tan-awa unsa kahalangdon o kaayo o kabalaan ang Lord's Supper. Now, ang external kasala nila makita yun na ang pagtan-aw nila ngadto sa Lord's Supper unsa man habhab ug inom. Dili siya nga nako dinha para pinagduman na to ang gibuhat ni Kristo Jesus diha sa Kalbaryo. Iyang lawas nga nadugmong ako unta to. Ang iyang dugo nga naula, ako untang dugo unta to. Ang ilang pagtanaw sa Lord's Supper, tao na sad ni, lak na sad ni, inom na sad ni. Daghan kayo kay daghan mang magdag pagkaon. Wrong. Bisag unsa ang atong pagkabuhaton sa simbahan. Ang ato yung kanunay is unsa ako mahatag diha kanimo Ginoo pinaagi sa ubang katawhan. Dili kay unsa ako makuha nimo Ginoo pinaagi aning mga tawhana. Kuno sayop sa kadaghanan nga manimba. Bisag asa nga pundok, bisag asa nga simbahan, bisag asa nga reliyon, kadaghanan mao ra gyud na.
Unsay ako ani? Unsay makuha na ko na inyo? No, Christian ka. Nakailata kinsa si Kristo Jesus. Nakailata nga siya mibayad sa itong mga sala. Dako tag itong kabubuton. Dako tag bayranan ganing niya mo na naon kay siya mibayad sa atong sala. So ang ato gayud is unsay akong mahimo, Ginoo, balik kanimo. Pinaagi sa katawhan nimo. So ang atong buhaton is hinatagay, dili kay kinuhaay o kinumbirahay o kinabithaay. Dili na siya mao. So manang karon ato naklaro nga conduct unbecoming, no? So pausa ka pang pamaagi o pagpangalagad, ano pagpangalagad sayop ang ilang mga motibo. Kaya ang ilang sulod nakasala na. Mao nang ang gawas madaya gayud ka na. Mao nang magsunan kung may nga Christian ka, pero sa atong gawas nun nga mga tinguha o gawas nun mga kinaiya, makita gani ang mas dagahang sala. Christian ka? Dili wa si Kristo ya. Kami ka Christian ko, makita nimo si Kristo kanunay sa akong kinabuhi. Baka ko si Kristo dili. Mo kompromiso si Kristo dili. Mo ganahan Ginoo og sala dili. So, mabutang ni nga kilala na to klaro sa akong panahon. Mana nga, isip mga Kristohanon, doon na tayo responsibilidad sa matag usa. Ina, doon na ko responsibilidad sa matag usa. Ay naman ako. Na ko responsibilidad nimo. Ina, imasilingan. Na ko responsibilidad nimo. Ay nasa ko, nasa ko responsibilidad nimo, pastora. Kitang tanan na tayo responsibilidad sa matag usa. Dili ta mo so dinhi nga murag kag ako raw mo'y labo, sirado, kandado, basta na ako diri ni simba ko ilabdi ay kong kanduga, ay kong sultihi, ayaw kong pahimlumi, ayaw kong ilabdi. Touch me not, kaya di ko balik. Praise God sa mga di mo balik. So, muna nga, ako sa kabutang makita na to nga one another nga prinsipyo sa Bible is ang pagsulti sa imo sayo. Mo rin usa ka responsibilidad na to. Now, willing mo obey sa Ginoo? Nakay mana ka, naimuta sa Biblia ba? Kasi nandiyo ka anak. Kasi sa istorya ni mo, siya na lang ako, kung muna lang ka siya, sige na siya ginagawa. So, what siya ka-gets nga, na makaimuta sa mong mata. Ano din malanggan nga? No, dali. Kasi ganyan sa ginana, ikaw man yung bakit ang aon. Okay? O sige ka. Ay mura Judays na ay kumuha ni gawa sa imong ilong. Diretso. Excuse me, nanay. Excuse me, nanay. Excuse me, mulaway ito. Be honest. Be honest. Ayaw kahadlok sa pagbuhat sa insakto. Kahadlokin noon ang pagpakaroon noon kung ang pagsala. So, Leviticus example ni is, ningon din na, do not hate your brother in your heart. Rebuke your neighbor frankly so you will not share his guilt. In short, ang mawagtangan ng imong gadumot o kalabot, alas sulti siya. Rebuke means to tell, nasuko ko sa imong gibuhat, wa ko kaangay ni adto. Ano yung kong gibitsyo kasaba, sa kubangan sa tanan, hawa ka mo, mutanan ako sa dapli nga. Wait, ganito dito, istorya na dito. Sakto to, nadunggan ako mauni mauna. Imo kong gibitsyo. Imo ta kong gipamutana una. Para sa kumakatubag, kaysa imo na kong gihuman. Ito na ingon nga, frankly, sabrang frankly, frank ka, nga musulti ka, aron dili ka maapil sa iyang sala. Correct? Nya, ganahan ba ito maapil sa sala? Wilom na po ay mag-away niya, hindi apil ka sa iyang sala. Okay? Psalm 14, verse 15. Ningon ang salmista, ganahan ko isang paon sa taong matarong para na ko kaluoy na. Ganahan ko kasamaan niya
Kay para nako bihog na sa akong ulo. Wow! Kasabot mo niya na? Wala kita mo. Ano na ko sa Salmo 14? 14:55. So, maigsunan, mas maayo pang gisagpa ka tungod kay nakasala ka kaysa huwap-huwapon ka inyawa ka sultihi sa imong tinuod nga sala. Kaysa dihang maigo kuno ka sa sagpa, in short, kung sultihan ka, mura ba kang gisagpa, di ba? Kindness kuno na. Lingon ang salmista. Kung kasabaan ko niya, oil na anointing sa akong ulo. Ang akong ulo, dili mo, balibad ni ini. Okay? Proverbs 27 verse 5. Proverbs 27 verse 5 na gingon, better is open rebuke than hidden love. Memorize niya? Proverbs 27:5. Mo na akong gusto. Better is an open rebuke than hidden love. Kanang gugma nga nagtago-tago, di na tinuray nga gugma. Na sige lang ka, o smile ako, nakagot na din mong ipon, tungod kay dalagot ay ka. Okay? So, mas may nang muprang ka kausulti sa tinuod kaysa ngisi-ngisi ka ngiting aso na di ay. Okay? Hidden love. In short, ang tinuod nga gugma, musulti sa masang tinuod nga gugma? Iyan yun na napapison doon? Sure? Labi na sa inyong mga minasa kinamuhi? Sure? Iya para ka di masayo kasi buhaton mo muampo di ka Lord. Kanang tarong nga akong mga words Lord, tudloy ko sana ko pagsulti banda malasad siya para ako siyang sultihan sa iyang sayo. Example lang ni Marizola is grabe kaya akong mangkod na wala lang makasinabot. Pero na ko, sabaan dyan akong mapagumangkon. Baka hindi mo na ko kayo. So, ambot, nga rin baka napita si Adet, nga ito silang bili o siyang niya. Basta kakita si Adet, nga na sige na siya gana-ana. Gana na ba, yan lagi sulat-sulat. Para niya, nagtago-tago dyan ang duha, which is guilty din sila, nagtago-tago din sila. Pero nitry din ko sila, kuno. So, I don't know kung saan yun. Pero, nakakita sila kay, niya naman si Adet. Hindi mo sila, makita sila, naman, huwag ka naman stita. Nagtubas lang mo lang, try, tingali dyan ka. So, ako sila hindi, sultihan kayo. Misulti man ako mga, kaya ko, sorry siya. Ako kasing-kasing, atong ako umangkama, wala ko nila tagda. Okay? Ako dito mo sa kaikog, sa'yo ka nang naikog ko, maikog sa gawin dito ko, kaya ka nang ihatod yun ni. Hindi ka nang pakanoon dyan mi. Wala yung mga mong just now, yan, hindi na siya. Pinakabiyak mi, pero bang kita kita, kwita niya, hatod yun niya. Ikaw gunay sakyanan, ikaw sa gunay kapasidad pagpakaon, so, tagsalag yun nga mga puyo, mag-fellowship. So, tungod sa daan nga, tulik ka ikaw. Now, sa'yo yun ang mga ikaw, correctly. Kaya wala sa tanong na ikaw magkakadiman, galingon ni Pasindan, katun ni sa amuha niya, dito sa pa. O kung kanina na, ang tao may yung kakibaw ka mga may siya, ganahan dyan na siya, magpuyog mo. So, kaya that's an expression of love. Ang imo na sa ispidawat sa iyang hugma. Naganahan siya mubuhat o extra effort just to show, I love you. Di kayo pa, may kumuguni, kaya layo na mong mauni mo, unay mo, ano yung susposing, layo ko gato, yung susposing. Wrong kind sa kaiko. Malatingon na, to refuse an offer is an insult. Tulan ko na sa gamay pa ko. Nanday imong balibaran, ang offer, imong ginsulto ang tao. Of course, offer ang tao mo dawat ka. Kung kadugay makita ka, offer na yun siya, pero actually nagbagot mo, ay nandawat. Amen? Kibawan ka, kaning tawhana, pakaroon nun. Kung kibasa ka, kaning tawhana, kanahanan din ka siya mabuhat niya, anak. O man ka nangayo, kung kanahanan din siya pili, magkita kayo mong mabubuan niyo ka sa panalangin, mabubuan niyo ka sa grasya, mabubuan niyo ka sa ikaluoy. Uy, dawata! Grasya na, kaning balibaran, amen? Kaya kung doon na may
magbabot-buti ha, doon naman reklamo mga tao, bahala sa sila din ha. Huwag mo ka na ngayon. Kaya naman naman nga, di ba naman ay butanda sa members sa family. Butanda members family na lang rin niya o ni Al. Butanda lang na, si Al, huwag yung kayo siya ka na, madyo kayo siya mo, mabi-abi o mga tao. Yung butanda lang, mga ubang yung members sa family, magbabot-but. Subos pa ako, o sa bali akong bana. Ang naman siya, basta lang, nagkakauna sa mong tanan, sa gagalanti kay si Al, ay manuman dahil, ibig si Manaw, sa liway kaon, aw ka na, yun, dadungan yun mo. Ilang masay, mga galanti kayo, no, mas lugar. Kung kanyang galanti kayo ang tao, di man sila mapagan, makakaon na manghihapon sila. Kaya naman yung siya extra na kita hatag. Sumoon yung mga butanga. Ako silang di, kasapan. Ako yung nangasapan. Luke 17. Bantayin niyong kaugalingon. Kung imong ikso nakasala, sulti siya. Kung maginuso siya o nangay siya pasaylo, nadaog nimo siya pagbalik. So, doon ako nili. Sa iyong pagsulti sa tao sa iyang sala, either nidawat siya o dili siya mo dawat. It's either magpadayon mo nga nagkahiusa, kaya mo man ang sala, makapabuwag ngayon. Piso ng lumina. Dili pwede magpuyog ta nga nakasala ang usa. Patagama dyan ang nakasala. Pero, apel nila sa inyong panimalay, patagama ang nakasala. Kundi mga ipasaylo, palihog, ayaw ninyo tagda. Papahuaa kung mahimo. Labi lang magsinig supak-supak. Kahit 2 Timothy 4:2. Nagsulti ni isa niyo ang pulong, preparado ka in season and out of season, yan ang iyong saliti, rebuke and encourage with great patience and careful instruction. So, sa mga leaders ni, sa mga servants ni, sa mga dunay katungdanan ni, kinahanglan, mutudlo di ba sa mong pulong o mupahinumdum ka niya. Bisang paghinay mong pagsulti, please listen. Bisang hinay itong pagsulti, ang tao mo na kasabuan ko, labhan ko, lahinay kay pagkasulti niya. Para nila, burang sila, gilabhan. Di palo-palo pag yun. Ilara na, kuna-kuna, naman, guilty. Titus 1:3. This testimony is true, therefore, badlungas lang sharply. In short, ayaw pagpugong-pugong, ayaw o ganang, imo bitang tawiran, ayaw mo bitang minuran, imong ganang, imong mas minus ang sala niya. Example, nakonibawan. May isa ka bata, nag-i-labdan sa iyang suon lalaki. Nya, labot na nga dili ka lang dito, pulra o di sexually abused. Isulti itaw ng bata sa iyang mama kay maguwang man na lalaki. Ikaw ka mo sa gisigi mo sa mama? Hindi kaya kasing-kasing. Ikasabaan na rin niya as if nangasaba na siya o yano nasala. Kung ikaw mama ko, saan ba ito niyo mo? Ipiso ka. Kaya patay niyo, buhay na siya, pero patay na na mo. So, muli na kapait. Kung dili ka mo badlong sa sala, please, imo yung ipanungagan, ang daghang sunga, ang nanay sunga yung tubo, na kailang dugtog, kaya nasa ikog, hasta pako ni anak, may mo na siyang mangkas ang tao, na dili imo badlong sa iyang sala. Unya, imo pa yung dapigan ang nakasala kaysa daog o gibuhatan ko sa iyo. Namutan ko ninyo, kung inyo nang anak, kasi buhatan ninyo, papreso ninyo, ay di. Then, di mo ngayon mahimugin ka na. Di mo ngayon mahimugin ka na, gano'n nga. Idapig manong ka sa makasasala. Heinous crime na ibaw pa mo good as ni patay na ang kanang ni sexual abuse. Ibaw pa mo niya na. Anong, minatay ka, dibatay ako man na, ipatay sa ako, ako sa akong anak sa noon sa lapot kay kag ipatay. Pero kung sexual abuse, kung kaya nakakita ka ng murag, ang bata, nagbata pa niya po na, pero wala kita ng murag, praning na nanay na inuutok dagan, anak. Kung ito para na ako isbulahan ang mga kabataan na kung maglubos, ipatay, hopefully na nila sa Kristo. Kaya naman, kadalanan sa mga sexually abused ng mga bata, or tinggahi ang ulo. Tigan yung mahal, ulo.
Way salig. Kahit ito apan ang tao nga nakakita siya, diya muso ko, guba ko, naglambot ko, niya, nangita siya Ginoo, buduo siya si Ginoo, kana siya mausap na siya. Pero ang tao nga, nahimo pa hinunggar, buso kaayo, taas pa yun ang kayo. Paglantaw pa muna na siyang kagalingon, nga guba na manunta siya. Pero kinakanan mo na, manamingon din ko nga, lisod ang ministry na akong lisod lang. Kung kalungis sa Diyos, ipilalang ka mga bata, o pag-ambot sa napo ang successful rate sa mga na-abuse na nakaingon ko, maamong natabangan o maayong ragdagan o pinabuhi. Manang challenge na ko ang inyong kabataan, kamo mismo rin. Dako ka man o bata ka man, kung nahilagdan ka, napakay-chance nga maligpon diya sa Ginoo. Napakay-chance nga mausab diya sa Ginoo. Napakay-chance kay wa imposible sa Ginoo. Apan kumuluk-luk ka, ug imo ba yung giangko dumayo, imo ba yung gianangan imong sama sa imong sexual abuse, which is kadaghanan mo ay gibuhat. Yang taas kay sa garbo, sensitive kay sila, dali kay sila malain, dali kay sila basilo. Garbo na. Pero wala nagpasabot nga sexually abuse ko, ako mismo, sexually abuse man ko, na mas tagaan ko ninyo, mas maayo nga pribiliyo, tagdon ko yung maayo nga kay sexually abuse biya ako, naman para sa inyo. Dili na oy. Ang pagtratar na to sa matag tao, the same. Iba pa mo ang mga tao, mga bata na kanang sinita na nabitaw na ikuwang, bitaw sila sa kanang special child. Nadako na kayo sila pero muras at bata. Iba pa mo nga i-discipline na sila. Kailangan sa ang kinaiyang tawanon, makasasala ang kinaiya, magtantro, gusto-gusuko, ang gusto ng ilang gusto. Kailangan sila sila. Sa ginanap pa ilang edad, wala na pasabot excuse sila. So manang tanang edad sa kabataan, kung makasala, taron dyan, kung insakto, kung sa itukma, anak nga, punishment or pagkasabat. Mo na mga butang now. Di ko ka kumanan yan. Now, Titus 2:15 nag-ingon, mali ang imong itulog. Encourage, dasigon, o badlo nga pinaagi sa otoridad nga na kanimo. O kayo tubuti. Kaning despise, do not let anyone despise you. Meaning, anak, ayaw tubuti. Bisan bata pa ka, o batanon ka, nga yama-yamaan ka, or mama ka, yan. Kapoy din bata, oy, kaya sa ng pabadlong, hindi mo musunod. Huwag mo gamitan mo otoridad. Kailangan gamiton dyan mo ang imong otoridad sa pamaagi nga masakitan siya, kispanan, bata niya. Masakitan siya karon, pero imo siyang niluwas sa kalay sa impyerno. Masakitan siya karon, pero imo siyang diayo aron na iyang kinabuhi sa mabot ng mga katuigan na minahan siya pagkadako, maayo. Pero sa amang tamo panday, sa gamay pa o sa dako na? Ngayon hindi na tamo panday sa kinabuhi ang mga bata. Nanotong sa ipatubo sa gusto nila. Malubag ka niya na. Now nga, balita sa itong teksto, ang butang nga internal nga nasa kasing-kasing, gingon ni Santiago, James 1:14, nga matintal ka sa pagbuhat sa mga daotang butang tungod kay dunatay evil desire sa atong own lust. Nanatay mga daotang tinguha sa sulod. Kaya sa diha ang daotang tinguha, wabot ang pagtintal, kaya na naman siya dinha, birahon na lang na siya, kung sa dinhang nabuhat na nimo, nakasala naman ka, patay ka. Kaya bayad ka sa laon sa man? Namatay. Okay? So, mauna. Naman ang kinahanglan na itong kasing-kasing, limpyo ka nunay. Nga nung nagbalik ko anang sala, anong nakahimo pa anong mga butanga, kaya nagtinuha pa ko ni anang mga butanga. Evil desires. So, aron ka
makaila unsay naa sa atong daotang kasing-kasing kinahanglan ato junang atubangon. Di kita mo lingo-lingo, di ta mo dagan-dagan, di ta mo bisag unsa lang. Okay? Kundi atong atubangon. Unsaon man, eksamino nato ang atong kaugalingon. Una panganita mubuhat ni anang butanga. Padaw bitaw dinhi, hindi ko kay pero ako umot, tatawa na dinhi. Padaw na ko masay ko putoy ani to, palit ko tambal. Na gahapon nagtanaw ko na siya ang alcohol. Kanang gabi kasi gamay manahanghang siya na mag-inot sa pagdulan. So, sa torrente, bilabilin, hindi ko nga, ang mas bayan ng ani din, inom nilang tag-red wine. Mawala man na yung surya, alcohol man din, binuha mo yan, anak. Nag-guess me, na diba, kung sa una nga, problematic pata sa una pata ng Christian, asa man ang mudagan? Sa inom. Sa tuwing inom? Nilpap. Kalinom ka ng nilpap, rani. Mudagan ka sa inom, mudagan ka sa Ginoo sa inom. Kanya manggalgal ka, diba? Inom ta. Kaya hindi, muhabwa kasi mong tanan. Kaya galayin mo kasing-kasing, kaya galagpot ka, o nakanyanang buhaton para dili ka inon nga, para inon na yun ka ba, may alibay ba? Nasumpagan ka, hubog. Kaya kung nasumpag ka niya, di ka hubog, grabe ang imong konsekwensya. Kaya hubog, magod. Bawa mo kagod, naghubog ko para kung makasumbag. Inanang mo. Yan, gusto ko sa una, para makatulata ko, madili kay ko, bihado, mag-inom ko, maglako ko, binako ko na tawag, pero may nakukutan ako mga barkada, ay na lang nag-j, inom na ta, ay na lang ng pangulata. So, mga mga butangan, nakita na naman tayo Ginoo, na tayo problema, asa man ta, daganta sa Ginoo, tayo problema sa itong kasing-kasing, asa magkadagan, sa Ginoo, ay dagan nga to sa ganahan ni mga sala, na dagan sa Ginoo. So, marami si Pablo, chapter 11 verse 28. Hindi, nalay ko. 28. Hindi mo rin nga. Saan na yan? A man ought to examine himself before he eats of the bread and drinks of the cup. Kinahanglan iyang susiyan niyang kaulingon. Una siyang mukhaon o minom sa kupa. Kaya kadaganan, anin nilang mga taga-Korinto is naglakaw nila sila through the motion. Diba? Nakita mo, through the motion na nga, nakita ka, naglakaw. Kung naglakaw to siya, o siya pang-una-una. Diba? Kung naanod lang, buwas pang-una-una. Narin ha, pero wadi ha. Okay? Nana. Muna through the motion. Okay? So nagsige lang sa pamuatan ni kay weekly maninila nga habit na magkaon sila mo celebrate sila sa Last Supper, Lord's Last Supper. Kunuhay paghandog sa Ginoo, pero actually ang ila is pakas ni bay. La ni bay. Kaya mao ang ilang una. So, di mo si Pablo, ayaw mo ni anak. Examinan nyo kasing-kasing. Susiya ang imong motibo, nga ni adto ka. Kaya ang uban sa dami is, adto ko dito, kaya daghan kay kong sudaan, pakita yun ako, pag-harapal din ako, hindi pwede ako kapakanon, kaya nga kong napita sa doon na sa dakang sudaan. Yan na dakang, nagidadipin ng mga bino, nagdadawa sila, kung nagila din ako, kaya juice lang na niya, butang-butang ang kulong, kaya talaga sukal, mura na ila, adi ko na nila. Ang uban sa is, ang motibo sa is, wa manjud ko, matudyo ko dito para ko maka-inom. Ya, kung hitag-tagamay nito sa ilagod, yari dili, hindi nasa siya lihapon. Wa man ka una ang magkakinahanglan, magtinabangay. Kung insaktuhon ang motibo, kung ato ko dito, unya, magpundok-pundok diya po ng pundok ka, kaya sa pagkaon, ya kami dito, magpundok sa mga may pagkaon, ako kamuti ang mong gida, di mo na. Lord, salamat, ang manigit presenta sa imong lawas sa mong gihandom. Lord, ang mong ginom dito sa tubig na ninyan o Ginoo. Lord, ang mong gihandom ang imo pagbalik o kanimo kamatayon. Mao na essence, mao na ang importante, ang motibo sa imo kasing-kasing. Mao na nga, pero nagkakang mga tao, kanini, mga katawhan din. Mutanan ko sa una dahil masilingan, ano naging ka mo simba? Dahil ino magugul nila, manarama mo diya para sa kaong. Kaya sabi ko, ano tayo, simba din ka para sa kaong ng san? So, anong masilo man ka, kaya kung dili ka niyan para sa kaong,
Ano masuko man kayo ko nga, kung dili para kaon, imo, padayon. Okay? Masayaan na lang sila. Para silang maredirect, para sila mo, kaon sa pulong sa Ginoo, then kaon sa ganyan ikahuman. Ilang mga anak, mga busog pa. Pero makita nimo, nga ilang kasing-kasing mo tingali, nga para sa kaon na. Mo na nga, di na sila ilan, kanina pa, kaon. So di na sila bunga. So mga isunan, mabital na nga, uway magkahukom na to ikaw ra. Ano makahukom sa mukha, wali yung nga, Ginoo nga nakasayod pagani sa ato gayong kahilagman. So, again, akong ibalik, ganong muhandong ta, usay katuyuan sa paghimo na to sa Lord's Supper, paghandom sa guba nga lawas ni Kristo tungod sa atong sala. Atong gihandom ang iyang pagula sa iyang dugo aron sa kapasayalan sa atong gihimuning tanan, ang paghandom sa iyang lawas ug sa iyang dugo aron atong iproklamar ang iyang kamatayon nga maoy bugtong bayad sa atong sala o sa iyang pagbalik unya kaduhang pagbalik aron ihatag na completely ang tanan nga iyang promise dinhi kanato kuno usa na kabutang ang mulagtaw kami suunan na Lord kung na gibuhat na nimo 2,000 years ago gipakamatyan mo ko sa kumakasala Lord mubalik ka para ko maanha na sa imong harian, kundi mapangkay kung makaambot nga na rin, mamatay ko sa iyo, kibaw sa kasa kapadulong. Ato ka sa iyang gingharian. Kaningon din si Pablo sa verse 29, For anyone who eats and drinks without recognizing the body of the Lord eats and drinks judgment of himself. Kung mukaon kung taong inom, nga wala to inha ang lawas ni Kristo Jesus, atong gipahukman ang atong kinabuhi. In short, atong gipangayo ang latos gila sa Ginoo. Mabitaw nang sadya mo punish ko. Ngayon jud ko. Kinsa ba nangayo ani nga punishment? Ako o ikaw? Diba? Kay ang bata o ang tao nga nakasala, nangayo siya o punishment. Kaya kung di ka masala, usay mong ipangayo. Huwag-huwag. Pero kung makasala ka, usay mong madawat. Bunal. So, kisay mo himo ni anak, kisay mo decide anak. Ang matagusan ako. Karara sa si Ginoo. Manang dili ang Ginoo ningon dinhi sa Korinto nga. Kundi mo examine sa iyong kaugalingon. Kundi mo susi kanunay sa iyong kinabuhi. Kung unsa na inyong lakaw, nagdala mo o bunal sa inyong kaugalingon. Kaysa atong pag-ila sa humanity ni Jesus Christ, importante kayo. Remember, Ginoo siya. Apan diha siya sa lawas sa usa ka tao. Kusi ako no, imong bukto, di ba kasakitan? Paaka ko no, di ba kamay mo na rin? Sakitan ka. Nung nasayod ka, sobra pa sa paak. Sobra pa sa kusi ang iyang nagian. Gikulata siya, gibunalan siya, yung ulong, kapilang bunali. Lawas pa sa iyang mga lawas. Ipurong-purungan siya. Ngayon sila nga, ang namunan ni Jesus Christ at abot nga sa langit, di ko nang takaila, nga siya na, kaya nga naman, dili itsura o tao. Kada bitang tao nga, kulatado kayo, di ba, burot kayo na. Yung murag, ang mata di na maklaro, napabay mata, napabay ilong. Kay mura na o, kada bitang, unod bitaw, unod sa baboy nga gi, tagtagtagtag. Ana ang naman ni Kristo Jesus. Nakakita mo mong taong kulatado, gamay na na. Kay grabe jud kay ang kakulata, nagi ano. Gikan sa uhang ko sa tiil, perting bulunga, perting daghana nga samad. Wa na bukog nga nabalik, kay gingon naman na sa Ginoo. Why bisan kusang out? Bukog nga mabalik, diha kaniya. Pero ta kibos ayang ribs. Nabalik ba to? Pero ayang mga tiil, wato na balik. So, manang ilho na to ang iyang pagkatao. So, ang kasakit nga gaya ni Kristo Jesus, grabe, niya tungod sa atong sala. Dili tungod kay siya ang nakasala. Munang kita, sa diyang makasala ta, mudawa ta sa konsekwensya sa atong sala. Ayaw pagdumili sa pagdawat sa imong consequence. Ayaw pag suko-suko ta, magluhod ta, magluhod ta sa church, disiplina ta. Di na kakitang yaw-yaw din ha.
Paghanta buhaton niya dili mao. Manumingan di ko ninyo maigsunan. Di sa mga tao mawala na din. Ayaw pakikuba nila. Ayaw sila tagal importansya. Kung ayaw din pag-istorya nila. Mana lang ka. Excuse me, takaw ka. Bahala na ginon kay namilaan kag batasan. Nakaw. Okay, so either patubagon ka para ka makasala. Okay? Or makasulti pa yung kagdili mao niya, kanugay ni. Tapos kahadok ni mo niya, isulti kag manubutan diri para murag di kay siya mukontra nimo. Matukontra lang kanila pero ayon lang nako, friends man ka. Kung maki-friend ka sa tao na kasala, kag kinsa kang kaaway karon. Kung nag-friend ka sa tao na nakasala, kaning tao na nakasala, kinsa man siyang kaaway? Da? Sa Ginoo. Yan, nag-friend mo niya, kinsa man ako kaaway. Ginoo, kay lingon ang Ginoo, kung makig-amigo ka sa kalibutan, kaaway mo ang Diyos. Unaw-unahan na. Kinsa man ka o ako ang makigaway sa Ginoo. Usara ta sa mga abo nga na dito sa kong pal, sa kong kamot. Makit-an ka? Di ka makit-an. Kaya na ka, pad-pad na ka. So, dapat ang atong kahadlok dili sa tao, sa Diyos. Ang atong loyalty sa tao, dili against sa Diyos, dili against sa tao. Ilabi na, di jud kang hadlok bisa pag ang tao patay mo matang mo dira sa Lucas, ningon si Jesucristo, kaluki, ayaw kaluki ang tao nga mupatay sa imong lawas apan dili makalaglag nimo sa impierno. Kahadloki kadto makapatay sa imong lawas ug makalaglag pa nimo sa impierno. Asa may mas nindot ana, namatay ka ato kag langit ug namatay ka ato kag impierno. Okay, ato nimo sa langit, wala may mupatay nimo ato, kay buhi man ka kan sa kantoran. Pero kung ato ka sa impierno, di na sa ka matulangin sa sawa nimo. Amen? Wala na yung repentance nito. Di na pwede maghinulsol. Bisa pag naghinulsol ka, di na madawat ang imo paghinulsol. Mabita na ang paghinulsol. Diha, dahil maghinulsol ka sa imong sala. Ay, paghinulsol mga, ikaw na, sunod ng adlaw, yung hanap pa ka mga mural, hanap pa ka mga ayaw, kung hayog pasaylo, hanap pa ka musulti sa imong, di mo sabutan na. Yan, mo-shoot sa tas bulsa na. Kaya naman tao, mapila na kaadlaw, una pa mga mural tungod kay sa iyang pagpili nga mulakaw o mugawas sa simbahan. Or asa man siya nigawas. Nakarealize siya, ay, hindi mo dyan ko gana ng lugar. Bahala lang ito na mabalik. Ang panagtaw sa magbalik-balik. Inalagyan ko ng iyang sistema ay pamari. Budawat yan ka? Na doon ay utlanan, doon ay ending, doon ay katapusan, doon ay the end sa tanan. Kaya saan Ginoo mayon, the end na. Wa ka ni dawat na koron, close na ang akong tahan. Isasabi mo tuktok, Lord, kung naghingilin ng mga yawa, Ginoo, naghingilin ng mga milagro, Ginoo, nagsayang sa mga pulong, Ginoo, ako kailangan niyo. Parang kuyaw kayo mga sunan. Kung saan yung gusto ni Pablo din, ngayon yung magyama-yamaan ang gibuhat ni Kristo Jesus alam kanina. Kaya remember this, huwag pa nilabot og 1,000 years ang gibuhat ni Jesus Christ kung ani ang kinaiyas na Korinto. Kita, kita kayo, huwag magita, kung hindi pa kayo bago ang gibuhat ni Kristo Jesus 2,000 years ago naman, so hindi na yung terasol na, bigyan mo, una-una gisakto, hindi ka Lord's Supper. Hindi hapon. Kaya maigsunan, kutihan ko kamo. Sa dihang tinuray jud ka na nidawat ni Kristo Jesus. Kung tinuod jud si Kristo Jesus, diha sa imong kinabuhi, nga niabot, nagkikila-ila nimo. Imo siyang nasinati, imo siyang nakita, imo siyang nahangop. May kisunan di ka kalimutan na. Every day, love us na. So mga magtiayon, labi na kitang mga babae, mga romantiko man tanong, kasi mga laki. Ikaw naman yung laki kunuhay. Sorry yung mga kalaki na may mo, nila ako. Bato-bato ba kang tala, pagkuhat babae, wala ang romance, mawagtal na. Kaya kitang babae, magpabilin dyan ang romantiko, kaya gumanang muna na, uy, katong sa unang, may ikaw pa, yung ani, nga na, karong nag-video ta, 1 yun. Diba? Mga mama, mga inahan. Correct?
Dinadadyo buwak pirmi. Igalakaw na. Sige, Jude. Yan, kami nyo. Kuna to na. Doon na. Kuna. Diba? Yan, di ba? Sige, handong. Sige, handong ano man. Kay, tinuod man to. Imo mang nasinat, tinuod ang iyang gugma. Ngaway pagpakaroon ino ni atong panahon na. Amen? Yung minong ka, handong ka nga. Ikaw sa kubalik big, kami man kami nga imo kung pawalitawhan. Boys, men, mga lakinaan, mga lalaki, mga bana, please. Ayaw kalimtin ninyo pagpawalitaw again and again ng inyong asawa. Yes! Ayaw kung lang ang romance. Kaya si Kristo Jesus, bitaw ako kung ba na si Kristo Jesus gana, hindi ba na tao? Pero hindi na ako masinati, ang kanindot sa Ginoo. Amen? Hindi na ako masinati, so ngayon yung ko nga, romantikot sa Diyos yung Ginoo eh. Nga, kanang joker sa ning Ginoo say. Magatawa ko. Dahil siya pamahaton nga nung kubili din mo Lord eh. So, kuya na ang Ginoo. Naanin mo ang Ginoo. Ang pangutana nga na, mabuhat mo dili. Magkalakingan, mabuhat mo dili. Mabuhat pa ngayon sa Ginoo Lord. Ikaw sa Lord, murag na-focus ko sa trabaho, ikabot na po kapoy na ako sa ning tagaan o importansya ang akong asawa. Ako siya na nag-rose. So, saan ang punta-rose? Ay, sa bumbilya, we. Ay, ang bumbilya. Kung ako bumbilya mga gani, o, tot-tot-tot, paano sila nilo? Nagkakang flowers din ako, pag makakne. Yan na lang yung sinan pa. Kaya pwede yung, nagawin ako ba na nasa pa lang, good. Sige, linya lang yung mga... Women, nature sa babae, ganahan pirmi pangulitawahan. Okay, so, make them feel good. And when they feel so good, inspired sila, ang imong pamilya will be good. E nga naman, inspired ba ng asawa ng kapilis mong pamilya? Amen? Okay, so ayaw inspire na yung babae. Ayaw na yung babae. ang imo ng asawa, sa naman akong buhay. Okay, so imo na ang responsibility. So man kung ito ka ni Kristo Jesus na siya imong Diyos ang manuluwas, then do na kay responsibilidad pag-examine sa imong kinabuhi sa matag adlaw. Kinsa may nagbuhat nini sa matag adlaw. Imong examine mo kagalingon, Lord. Ano na ko, okay na ko, pero okay ba dyan ko? Ako punta na ko sa Ginoo, kaya parang ako marag okay ako, pero Lord, basig na ko yung buhat niya dili mo. Basig na ko yung nahulaan dili mo. Bisag, gamay na tingo sa kasing-kasing na dili mo. Lord, tagtangan ng ikaw. Kaya kung napad yung ka na, sala akong ibalik-balik yung buhat niya, dili ko conscious. Di ba usahay, natin yung buhat niya, dili, wala kakabantay na ibalik-balik yung buhat niya sa lahat. Then Lord, dukla ang tawag ko Lord. Mali, dukla ang tawag ko Lord. O pitikid akong dunggar, bulag, gunali akong lubot para makaam. Kanang diha ang nakahimo ka ng sala. Para kung makabantay nga, sala ba ito? Ay, sumunod na. I love that ang kalingon nga, ang musagpa na po, kindness. Ang mga saba na po, oil on my head. So may suunan, do na kay Diyos, please. Please listen. Kung naalala mo si Kristo Jesus, every day, ganahan siya manghilabot sa inyong kinabuhi. Ganahan siya mususi sa inyong kasing-kasing. Ganahan siya mubagong usab sa inyong pangunahuna. So, ang ako anis, kano di man mabagong, ano di man usab? Kaya wala di ata. Kaya di ikaw hindi. So, muana dyan ka, Lord, sutiin ko, tabangi ko, susiha ko, tantangan ni. Mo cry out, ragyuta mo plead, ragyuta manghangi, o ragyuta sa Ginoo. Lisod ba na? Lisod kung itaganahan mo, buti nga, sa mga paghatag, kung hindi kaganahan mo, hatag niya na. Pero kung anak ka pirmi, Lord, akong kinabuhi, nani mo. At your disposal, kami, kung sa mga kalisdanan, andam ko, iguman ko. Wala mang ko'y katungod sa akong kinabuhi. Wala mang ko'y papil, akong papil sa kinabuhi, karon di payon ka, dili akong kaugalingon. Ikaw akong payon. Dili akong matimuha. Dili ang tinuha sa bisan-bisan tao, bisan sa akong pamilya. Kundi imong tinuha. Kaya sa diyang tinuha sa Diyos, muspaki sa tinuha sa imong pamilya, asa imong piliyon? Pamilya!
Naabot sila diri, pamilya, Ginoo sa buta ka. You're wrong. Every time you do that, imo jud na si Kristo Jesus. Kita, di ka importante sa kong kinabuhi. Ang gibuhat mo sa cross, why na lang? Ay mo gihatan na kong kinabuhi, wala katapusan. Okay ra ato kong impierno. You are telling Jesus that. Do you understand? Kaya kung mo ka sa buot ni Ana, mo na ang sala, magsigbalik-balik, magsigsud, musikagbuhat sala. Di kita may hadlok kong sala. Ganahan kong sala! Kung payatan pa ang sala, mamingaw pa ta kung walay sala. Why free lang kinabuhi, lamig kung walay sala. Kurni kayo, way sala. Isunan, Maginuso na lang daan, kaya kung tilig ka karon, impierno nyo dahil yung luwas. I'm honest. I'm telling you the truth. That's what will happen, kaya wag ka nakibaw sa imong kinamuli kung sa aka utol. So makita na to sa Galatians 5:19 nga ang mga buhat sa makasasala nga kinaiya, klaro kayo, obvious. Immoralidad, sexual, immoralidad, impurity, kung gawang nahuna, debauchery, idolatry, sibakang Diyos, witchcraft, buhat daw mga drugs, okay? Hatred, lago ka kanunay, ikaw maghimong kasamo, ikaw ang siluso, nakay kasuko, nakay mga lawas mong tinguha, ikaw magpundok-pundok, envy, drunkenness, pagbubugbog, orgies, and the like. Lingon si Pablo, warningan ka mo ha, kaya warningan ka naman mo nini, nga ang tanan na mabuhat nini, di jud makadawat sa gingharian sa Diyos. Apan sa laing kabahin, ang tao nga napuno sa balang Espiritu, kay naagid siya pagkahiusan ni Kristo Jesus. Naagid siya tinuray na paghinusul. Naagid siya tinuray pagpila ni Kristo nga siya ang Diyos ug siya lang makong mangluluwas ug wala nay lain. Kaning tawhana, pirmi, please listen, pirmi mangayo sa Espiritu Santo sa iyang kinabuhi nga Lord. Kung ako kanunay, di lang kay karon lang, yung mga ayaw ka sunod tuig na o sunod buwan pa, o kung nakasala na ka, every day. In fact, every minute, matagkapagang mabitatong last Sunday ningon ko ninyo, please kung mabot mo din niyo, hindi ko magtabi-tabi, ang po. Na pinalakaw mo nga doon sa inyong sayo niya, wala pa mo nag-devotional. Pag-devotional, pagbasa rin niya. Sige, tagaliog, yung ginuway labot. Ang ginuway yun na, manang ginuway lang yung post ng tumina. Kahit ang anak ka, daghangay kung mahimo na mahatag niya. Sige siya babulbol niya, sige siya bitlang mo, nga wa kayo, uminto yung kinabuhay, kaya wa man ko niya paliho sa iyang kinabuhi. Kinsa man ang kabuang, kinsa man ang desisyon, imo. Ibis mo puno ra ka, ug mangayo ra jud ka, mapuno ka sa balang Espiritu, mabuhat nimo ang mga butang sa lihok sa balang Espiritu, mawang gugma, kalipay, kalinaw, kaayo, magdiluyon ka, faithful ka, naka-self-control, dili mga butang wa jud ni masumpaki sa bisag unsa nga balaod. Mabita na ang tao sa dihang hatag og balaod. Hatag og balaod mati samot man Ginoo og sige og sala. Notice mo na. So ay buhatag og balaod sa inyong balimalay. Bimo na og balaod ani ha. Ay gikapoy ko sa iyong hatag balaod sige na jud nino pabadlong. Kaya nagpakita na nga sa ilang kasing-kasing wa sila'y Ginoo. Ang Ginoo mubutang nimo usa ka lugar nga safe ka. Ibaw ka nga, yes, gawas nun ko, pero at the same time, di ko gawas na mabuhat ng sala. Kaya naman ko yung perimeter. Para diba? Diba? May perimeter. Kung na yung sudin di, pilit ka pa sira, di ka kasud. Kaya safe ka. Pero libre ka makabuhat ng di. Huwag sa'yo makagawas. Mauna din ha. Kanibalaod sa Diyos na himo ni mong perimeter. Gawas nun ka,
apan ni obserbar ka nga kanang dapita dia dili pwede, kanang dapita dia dili pwede, kanang dapita dia dili pwede. Mao na ang balaod apan nakasabot man ka ni ana, di na jud ka magpa madlong. Sumo ni magsunan. Pamadlong. Kapoy yung utas. Then kapoy yung utas, imo magipili, kadagang kagana. Buhat ang yakan. Kaya kung saan mong anak, kung saan mong utas. Kung napuhay mong anak, di napuho ka mautas. Kahit tanan, masupak mo na. So ikaw ang tao na mas mulukod ka o mas muampo ka sa Ginoo nga Lord, ang akong mga anak mo kailanin mo. Nga Ginoo sa mataghatag ako sa balawod o maghatag ako sa konsekwensya sila tudloy ko. Nga Ginoo kadaghanan nila mas mupili magsala. So na yung matag ako mga anak, padayang disiplina, bahala ng mga suko sila, bahala ng manglaya sila, umabot ng punto nga manglaya sila, kay mabot na dyan na ang punto sa ilang kinabuhi ngayon sila. Sakto akong mama o akong papa. Sa pagdisiplina ka na po. Musubot mas lang sa dili, muabot sila na ng punto nga muila sila, insakto ka o dili. Now, kung dili sila muila, yun na nato sila mamatay. Please listen. Sa imong bahin, libuhat ka kung sa'y angay o matarong atubangan sa Diyos. Kaya sa ngadto-ngadto, asa ka manubag? Sa imong silingan? Sa imong inlo? Sa imong bayaw, ugangan? Sa imong maigsuon? Sa Diyos. Imo bang Ginoo ang tanan, pero isupak man din sila Lord, kung nagpalayo man sila nimo. So yung Ginoo, wakay sa anak, ilang man na kapilian, kay sila mismo, muhin mo magkapilian sa mga ikaw mo kagkapilian. Musunod ka sa Diyos, Iga, march time! March! Go! Wala mo. Wala na yung isubigo, isunod mo. Pagkaman mo na. Sa imong pagka-leader, parahan ni Pablo, doon na kayo responsibilidad. Matag-usa na to, leader ka. Tunugon ka. Servant leader ka. Correct? Katong panimalay? Katong komunidad? Ministry? O asaman? Nandiyon ka. Leader ka. Kung hindi naman ganit ang mamang papa, for sure ikaw maguwang na pakimangod. Correct? Correct? Kung di man ka ang kamangkuran, di mo sunod ka sa tanan, napaman kay silingan yan, mangkod mo. Correct? Yun sa kanyang pagtanta ng mangkod mo. Ako sa amo, ako din ang suguntanan, manungo sa katanan ng mga mangkod. Hindi. Kung sa'yo pa nilang pamagi, ayaw ihatan mo sa uban. Kasi nasa mga butang ito na. Ako, salamat ko sa Ginoo nga. Di pasabot ko na sa akong papa sa gamay pa ko. Nga ako mang pag-desisyon, bakambak sa 3. May katkat ng magbuwang, sa may katkat ng latad sa kuwan. May katabahan mo siya. So, ito rin magdua. Kung hagbong man. Wala ko apel ang pakambak. Siya hagbong, pagkahagbong. Ako may kasabukan. Ako may dibunanan. Gilinan ko nga. Dapat mong ibantayan yung mga hindi mo ba itong ipanaw kung hindi banakan mo din siya mga. Kailangan mo din siya mga 4 years. Kailangan siya ang papa. Ako may nagpaparusan ni papa. Imo na mangod. Imo badayan ang imong mga mangod. Nasisis ako ito. Naglabot ko pero nasisis ako ito. Ako din mga mangod. Ako din ang responsibilidad. Una ba salamat ko ni anak kay kung dili pa. Niya na Christian ko. Yawa ko na ng responsibility. Ako silang responsibility. Ako din silang maguroy. Kasi sa Ginoo, Lord, ako din silang ma-influensya sa Ginoo. And I praise God, ako silang na-influensya. Diha sa Ginoo. Kaya kung dili pa may isuunan. Ako na barong na ko dili. Yaw-yaw ninyo nga ang Ginoo maunin mauna. Kung wala pa siya nilihok sa akong kinabuhi. Manang, doon na kay influensya, doon na kay otoridad,
ikaw magbuwang, ikaw ang mas leader, buhata ang tanan. Now, wala ninyong dili ang Ginoo nga, wala kadaganan ninyo masakiton, galiya, kung uban ninyo namatay. Verse 30. Now, ang dili pag-ila sa lawas ni Kristo Jesus na dunay kahadlok. Ang dili pag-ila sa Lord's Supper na dunay kahadlok mo resulta gayon sa paghukom sa Ginoo. Umaw niya paghukom sa Ginoo. Ang mga katawhan maluyakon. Ang sa kanang anong daghang Kristiyanon maluyakon? Kay una sa tanan, wala gyud nila gitukuan ila si Kristo Jesus. Tuwang sila sa pag-uupret. Manang pinis lang sila, na sila, wala. Okay? Na sila sa ministry, wala. Makita mo dili sa Domingo, makita mo dili sa prayer meeting. Ala, kanang summat sila. Summat. Nga naman, masakiton sa ilang espirituhanon na paglakaw. Gawas niya na, ang ginusan, hukum sa, nga mas, may medyo kang masakiton yung lawas. So, kanang sickness, pumagi sa sa Ginoo nga, hoy, tagaan kang, hoy, saan mo ka? O, karon wakay sakit, o. Kaya nga, ay, di lang ko, Lord, di lang ko matutulong sa simba, mauni kay, sayang yung pangwarta, di ofon ang ko, pangwarta ka mong adlaw, sakit ka. Kasi ata mo gusto. Ginoo, ang Ginoo, di man yung tagan ako, lagi singahan lang ka. Di na yung kakasimba, pag sige ko na juga. Okay? Yawan pa di kay pangwarta lang man, sige tulong ka. Ang lawas na ito, pinala. May pasakyanan kay mapayo na tungan. Ang lawas kung masakit. Bukang kagtamban, nga maayo, hindi kang masakitan, kung lalay sa sakit nga ni, sugma kung wala kong tabalang yung muli, inom. Ano mo na? Okay, so manang abusuhon kay nato ang Ginoo, masakit yun atong kalawas. Tapos nga na, ang kaning mamatay ka. Kung nakata sa Ginoo, usahay yun, puso na lang ka kung lahit ay talo. May naghanga na ang mga cases. Pero ningon din, pero kung akong kuman akong kamulingon, dili yun ta mahukman diha sa Ginoo. Now, kay sunan, ako na siyang putlon, harita sa 33 to 34, kanina katita. Totoo lang ako din. Eh, okay pa mo gaya, 1 hour na po. Dalang. Kaya maglang mo na si Iwi. Sinet ako wait, makapit ng 1 hour wait. Apa? Ano namin siya? Gitala, bisuwat sa Ginoo, ang iyang pagbadlong. Kung bitang kadaghan din siya ng badlong. Bisa si Kristo Jesus na nagdada sa mga disipulo, sili siya pamadlong. Amen? Mga saba siya. So, atong i-learn, para dyan ang makasabanta kung magpabadlong ka. Pero di ka na badlong mo ta, ayaw sad pag supak-supak o ayaw pagbuhat o sala. Okay? Klaro? Katayuan na nato. Okay? So, kung mabadlong nga sa buhat na to, ha? Masuko, kung badlong mo ta, masuko ta. Okay? Sa pa? Maglugod ka. Sa pa ba? Maglugod-lugod ta. Sa pa? Susunod ta. Sa pa? Nabuhatan ng tanan, tawano na. Pero sa diyang nata sa Ginoo, sa badlongan ta, minunta. Salamat sa inyong pagbatlong. Salamat mo. Ha? Eh, salamat ka? Oo. Nagaslong ako kasing-kasing, kaya badlong na sanda. Ay, mga tao bitaw na nga-utang. Kailangan mo sila badlongan. Bawa mo niya na. Pamukibanan na. Kadaghan na sila badlongan. Kung tungod kayo, balik-balik man yun nila ang ilang sala. Kung bumuha pa yun, batag-muha pa yun nila silang sala sa ilang delete out, ang sala Kani sala ay na kayo, badakal. Kaya mao na, ang sala, mamunga o daghang sala. Pero kung naka sa katarong, mamunga o daghang katarong, so masigig ka kag uyon din sa imong lawas ng mga tinuha. Magsige ka dako ang imong sala. Mag-anang sa kadako ang imong sintensya. Kung sa dang sintensyahan na kag, dako kayo maputla na kag uom yun na kag, putla ko, bako na ko ako. Kauba na na. Ako yung litik out sa ministry.
Kapayawan mo, pwede na mo ubalhin o lain ng ministry. Bata mo lain ng church ka nang dili mamadlong ninyo. Okay na kayo ko. Kaya nga naman, atong ipaktis din ang tulong sa Diyos. Atong ipaktis din ang tinun na pagigumaan. Kita pwede din magpakaroon mo. Pamilya mong kata. Kapuso mong kata. Kapatid doon sa palihat. Ba't mo subon, lawas tani, Kristo na bagoy kay Pars yung lawas niya. Ako ganaya ano niya, ako yung tandaro. Kung mapiyan niya siya, ang sama na mo, di ba ang kamot mo, anak? Kung ba naman ka, ang ti-judge. Hindi mo kayo nga anak, sakit mo na. Tabangan. Kung sa diyan ko sa kabutang, nagibutabangan ni mo, ni gambling na siya niya, mo contaminate niya sa lawas, sa paibato ni mo, bang nandang ano mo takod mo, sige ba? O, sabi mo, thought mo, maraming ginawa, mas makipagwakay til, wakay kamot, pamanusod ka sa gingarayan sa Diyos, kaysa man kumpito, kasod ka kibirno. Okay? Mo nang hinay kayang atong dagang sa atong pangiyong. Kaya bisi kita pamutol, bisa sa nanubong dagahan. Amen? Bisi kita pamutol, praise God mo na kapangino. Kaya kung may pamulungan naman, mamunga mo tanghap din. Amen? So next Sunday, parahin tayo mo mga live na akong amen? Kung di mo kadaan na sud. Ibuhat ko na ako sa liyagan ng nung na Marley. Di kayo mo kadaan na mabalik. Kagana ko kita ni gamay, mo hapit mo sa side, ang duha na nakakabuok. Kung hindi na daw si Pichuch, pero mo simba na dyan bigapon. So sana mo iwan, di man sila. Kung suway maka mo. Okay, so ang buhay na kuyawan, namahi. So praise God. So, mga mga batang mga sunod, please remember always, bisagwa pa tayo Lord Supper, kung sa ibuhat sa Diyos sa atong kinubuhi. Kung ang iyang sakripisyo, alam ka na ito. Always fear God, ayaw tao. Ayaw kanduking circumstansya, ayaw kanduking ang tao, ayaw kanduking bisag unsa, kanduking ang Diyos. Kung mahadlok ka ni ka sa circumstansya, makahimo pagsala. Kapag nahadlok ka sa circumstansya, pero mas mahadlok ka sa Ginoo, di jud ka mahimo og sala. Example, adlokay ko, adyo ko'y kawoy, makibayad sa eskwelahan, mangutang na ko, mangawat na ko, manulis pa ko, whatever, hindi naman. Kuwata lang din. Amen, magsunan. So, I hope and pray na kasabot mo nini na ang kasaba, apil sa atong Kristohanong paglakaw. Pangasaba mo sa matagusagan. Okay? You have the permission. Pangasaba mo sa matagusagan. But anyway, ako kita may so nice. Please practice. Practice. Ang kaning pangasaba is calling the attention sa tao nga nakasala. Ang pandi ka mo sala, pinagi sa imo, pagpamalikas, pagpanungo, uban ka. Di mo na siya nginan. Nakawag na ko sa mga atensyon, bubuhat ka nito. Anong bubuhat ka nito? Ibaw na ka nito. Alingan kita, kaduha katulog. Nanajoy, consequence. Nanajoy, denial. Amen? Amen. So praise God. Thank you, Lord.